Sa mga nahiusan nato sa live streaming ug sa radyo, kanatong tanan, labi na sa atong mga igsoon nga mga CBCP o Catholic Bishops Conference of the Philippines, Episcopal Commission on Prison Pastoral Care Awardees. No? Kining may naka-green nga mga sleeves. No? Pinanguluhan sa atong Diocesan Prison Ministry Director, no? Father Patrick. Mayong buntag. No? Mayong buntag taliwala sa kusog nga ulan. Aniya kita ni ining ikaduhang Domingo sa Adbento, nga diin gipaila kanato si Juan nga magbubunyag. Nga diha sa basahon ni San Lucas, no, nga diin usa ka importante nga personalidad sa Adbento, si Juan nga magbubunyag. Gipaila usab ni San Lucas ang mga anaa sa politikanhon ug relihiyoso nga gahom niadto nga panahon. Kini sa pagpakita kanato nga nianang maong panid sa kasaysayan napahitabo ang istorya sa kaluwasan. That the secular history turns into his story, the story of Jesus, and turns into a salvation history. Kini sa pagpahinumdum kanato nga mga buhat ug lihok sa Ginoo dili bulag sa panghitabo sa kasaysayan ug kasagaran nga kahimtang sa tao. This is to show us that God often works within the realities of our world, even amid political turmoil and uncertainty. Ug busa diha sa singgit ni Juan, hinulsoli biyai ang inyong mga sala, gipakita kanato unsa kining pag-andam sa Adbento. Nga kini atong himuon diha sa diwa, una, pagbiya sa sala. Pagbiya sa sala o pagbuntog sa sala. O ang ikaduha, nga kita makahimo niini, dili tungod sa atong tawhanon nga kusog ug gahom, apan diha sa pagkabukas sa gasa sa pasaylo sa Ginoo diha kanato. Mao kani ang duha ka mga bililhon o importante nga bahin sa pagpangandam ni anang panahon sa Adbento. Mga ang atong mga pamalandong mudala kanato diha sa gitawag mga kamingawan sa atong kinabuhi. The wilderness of our lives show the wildness of our sins. Kay kanang gitawag mga kamingawan nga naa diha sa atong kinabuhi, mo day kanang mga dapit nga wala nato tuguti ang Ginoo, o we fail to recognize the presence of God. Mga si Propeta Barok sa unang pagbasa na, o diha si Propeta Barok nagahisgot usab niini, no? Diha na sa pag-ingon, ang Dios nagasugo sa tanang hataas nga bukid ug walay kinutubang kabungturan nga patagon. Sama sa giingon ni Juan, hawani ang agianan, abunuhan ang libaong, pataga ang bungtod ug bukid. Siguro sa mga nakaadto sa Jerusalem, makaingon, lisod ang pangita ug patag. Kaya ang Jerusalem nga syudad, usa man gayud ka bungtod. Pero kini usa ay katimaan, usa ka simbolo sa tawag sa kausaban, sa tawag sa pagbag-o sa kada Kristiyano, sa kada sumusunod ni Kristo. It's a call for transformation. It's a call
to become anew. Kung atong hinumduman, ang kalipay sa Pasko, unsa man diha sa atong tawhanon nga pagsabot ug kasinatian. Malipay kita kay naibag-o. Mao kani ang kalipay sa Pasko. Na kita'y bag-ong sapato sa bata pa kita, no? Bag-ong sanina, no? Anything that is new, makahatag ka natong kalipay, no? Bisan pa man atong bag-ong alot, no? Malipay kita og bag-o. But this is indeed a joy that comes from being born anew. Muna ang kalipay, no? Kay kita na bag-o, kay kita gibag-o. Bag-ong kasing-kasing, bag-ong pagkatao. Meaning santos nga misa uban kanato ang atong mga pinasidunggan o mga awardees sa CBCP Episcopal Commission on Prison Pastoral Care. Sila ang gitawag nato mga BIPs, Volunteers in Prison Service. No? Sa atong mga parokya, sa atong nga diocese, no? Nga diin, diha pinaagi kanila, mihatag sa ilang kaugalingon sa kapangalagaran sa mga piniriso. Sila nga nahimong instrumento sa pagdawat ug pagsabot ug pagsaksi unsa kanang pagbag-o sa tao, ang pagbag-o sa usa ka priso. Tinuod, posible ang uban kanila nagpabilin nga piniriso, pero adunay pagbag-o nga nahitabo diha sa ilang kasing-kasing. Tinuod nga ang pagbag-o sa tao, buhat ug lihok sa Ginoo nga gitubag sa tao. Apan ang Ginoo usab, nagdapit ka nato nga mahimo kitang instrumento sa pagbag-o sa atong isig ka tao. Busa kaninyo, mapasalamaton ako nianang linain nga ministry nga inyong gidawat. Kay diha pinaagi kaninyo, nahimo kamong instrumento sa gugma sa Ginoo ngadto sa atong mga igsuon nga priso. Ug diha kaninyo, kamo nakasinati nianang pagbag-o sa tao, taliwala nianang maong kahimtang. Atong hinumduman, nianang maong diwa sa pagbag-o. Nga ang pagbag-o sa tao, mahitabo gayod diha sa iyang galamhan. Diha sa iyang sulod, diha sa iyang kasing-kasing. Mo nga, diha sa atong pagpadayon, sa atong pagpamalandong, sa atong mga pagbasa. Atong hinumduman, let us examine the terrain of our hearts. For this shall be the highway through which the Messiah enters into our personal history and integrate it into the history of salvation. Mga ang awit, no, nga wa na nato nga dunggan, pero usa ka awit nga angay gayud sa adbento, umanhi ka. Umanhi ka Mesiyas, ayaw paglangan Ginoo. Ang among kasing-kasing, no, naghulat kanimo. Umanhi ka Mesiyas, ang among kasing-kasing nagatuaw kanimo. The terrain of our hearts shall be the highway through which the Messiah enters into our personal history. Aron kini mahimong kabahin ni anang istorya sa kaluwasan. Sa kaluwasan sa kaugalingon ug sa kaluwasan sa katilingban.